Kaniya to ang labing dakong hulga sa Subo, mo ang mga piratang gikan sa Mindanao. Igsuong sa mga pirata, kuhaon ta ng mga bandi, sunugod ilang mga bahay, kuhaon ng mga pari, kuhaon ng mga babae, dagiton padung sa Mindanao, ipalukat nila. Sumutoy, labing unang kidnap for ransom na grupo sa atong kasaysayan. Si Padre Julian Bermejo, mo'y Augustinian friar na nagbase sa Bolhoon, diya sa Habagatang Subo. Gitawag siyang El Padre Kapitan tungod sa iyang pagtukod og mga baluarte, isip depensa. Iya niya yung mga sundao naglakip ni Juan Diop at ning 1800s. Giorganisar ni Padre Bermejo ang usa ka coastal defense system na naglakip o mga baluarte 96 ka kilometro diya sa Bagatang Subo padung dinhi sa Metro Cebu. Nahimo nga mga chain of watchtowers o mga baluarte nga makakita sa mga pirata sa layo pa sila, sa di pa sila makaabot diri sa mama. Ug epektibo kay mga baluarte aron sa pagpasidaan sa mga subonon, tago na. Mabito na ang karaang mga simbahan, baga kay na o mga bumbong, kay bisag sulugod para sa mga pirata, di man nila masunog. Yan di sila kahilabot sa mga tao nga tinto na sa sun. Sumoto'y tuyo sa baluarte. Kung dili ma-repel ang mga pirata, di sila makapaghilabot. Kaya tanang mga babae, tanang mga pari, tanang mga bata, binto, tago, ang mga laki ramoy, pakigaway sa mga pirata. Kini si Juan Diong, lumad gining taga-tubigon sa Bohol. Pero, di niya manginabuhi sa Subo. Natungod kay, may kay siya mutabok sa dagat, may kay siyang manglayag, may kay siyang bugsay, may kay siya mulawig. Siya mo pag-destino ni Padre Bermejo nga mangu sa iyang Barangayanes. Kining Barangayanes, specialized boat ni gidisenyo sa ni Padre Bermejo aron musakbang sa mga pirata. Kining Barangayanes diha ni himua sa Bolhoon. Punto ni atong higayon na ang Bolhoon may shipping capital sa Tibok Visayas. Tanang mga barko pagsikat adto nila Padre Bermejo nga epektibo kay sila batok sa mga pirata, ang tanang mga magpahimong barko nagpahimong Barangayanes diha sa Bolhoon gihimo. So kanang taga Bolhoon maay kay na maghimo og mga bangka o mga barko sa karaang panahon. Si Juan Diong usa sa gisaligan ni Padre Bermejo atong Battle of Sumilon in 1813. Ubos sa tactical leadership ni Padre Bermejo, ang Cebuano militia na naglakip ni Juan Diong nakig-away sa mga pirata nasakay sa ilang bangko diha sa Sumilon Island. Gigamit ni Padre Bermejo katong iyang taktika na doon na sila kanyon niya maikay sila mo maniubra aron makalikay sila sa atake sa mga pirata. Unya inigtalikos sa mga pirata maikay sila mo baus, napildi nila ang mga pirata diha sa Sumilon Island, diha sa kadagatan, tunga-tunga sa Sumilon Island o sa mainland sa Uslob sa Bagatang Subo. Ya samtang nagkigubat sila, ang mga soldado ni Padre Bermejo nagsigig pangalian ni Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño, tabhangi kami. Senyor Santo Niño, panalipdik kami. Tukuman sa ilang kadaugan sa gubat, gideklarar si Senyor Santo Niño nga Little General. So Little Kapitan pa siya diri sa mainland, dito sa gubat Sumilon na himon siyang Little General. Ug sukan niya to, sud sa daghang katuigan, wa na mga pirata na nangahas pag-atake sa Subo, na mahadlok sa puwersa ni Padre Bermejo o ni Juan Diong.